gram. Lagi. Tag $1 ra kapin. Ito mahal no? Yan. Nag-shopping o nag-grocery. Ang kuan dong, ang kimchi day dong, katong imong giingon. Murag tuad dito dapita dong. Ato ta balik tangan to. Na fish juice man diri nya to ka sa fish meats. Oh, isn't that just wonderful? First time para ni Mark diri. Ya. Yan. Mga karne. Lami unta to kada bitong mag-sus. Kana ba ang diretso na init, ma'am? Ano ba? Ah, diretso dinner na dito niya. Pero di mo tanong ka kimchi. Okay. Ano itong kimchi diri? Pwede mo na naman i-back cam, ma'am. Dili ma-back? Kana. Oo, kana. Para di ka mag-lisod. Kana. Na fresh seafood. Pero ang kimchi na, nari mga imitation daw imitation meat, crab meat. Na kani siya imitation ni. Oo. Na real crabs na ra. Nami ba yan? Mahal lang gini. Crawfish. Dili ka na, sani ka na, Saan siya? Lobster. lobster. Oh, nya kini mo oy. Crawfish. Ra imitation. Wala may kuan. Wala sila kimchi. Kimchi tan-aw ta dito sa Pikas. Diri mga kuan cheese. Tanawa mo. Kalami kalang. Makinamot kita kaon dong. Na. Sus taghana ani uy. Nakakita ko sa YouTube dong. So paghimo og kanang lumpia shrimp lumpia. Oh, lagi na puston na. Puston. Nagkagumkum lagi sila palit kaon. Na kalami ana uy. Nagigadag ko sa mga kasag. Mga king crab. Kinit ahi to na oh. Doon. Lami man ang ganang kilaw. Natanawa sila mag sus lamia. Nasa lobster. Mahal ilang lobster. Pero naikuan sila oyster. O oyster. Kato dito oyster kini Lobster. lobster. Ni diri shrimp, jumbo shrimp, and then salmon na filled shrimp. Ang palito nako filled nga shrimp kay di na ko magsig ko anang kuha sa iyang shell. Oo, kanin ba? Mga human na. Okay, pwede na i-wrap no? Kay luto na daan. Nga din kuan din sa sige Magkuhan ka? Asa man ang kimchi mo tanata. Hello, do you have kimchi? Kimchi. Okay, thank you. Nako nung ato. All right here. Oh, right there. Kini mo ni kimchi? Pickled man eh. Do you know where's the kimchi? Thank you. I don't see. Mga candy mo na. Ha? Di. Ay, dara. Aw ka na, kimchi. Bati magnaon ilang kimchi. 598. 88 ang usa. Mahal? Sus, spicy na para na ako. Spicy no? Sila yung wrapper sa lumpia. Lumpia wrapper. Asa na rin? Magpalit atong, sana? Shrimp. Shrimp. Katuloy luto naman to. Pizza. Sus, kadaghan sa gana. Ay, nana lang imo, kanang gagmay. Kay dagko, gani, para pang party man na. Kani kay 7, kani 7. Ari na lang. Lagi mo ora gyapon istorya hadi ay. Dagko ka istanan. Sige lang. Please daghan tag makaka.
sa imong gusto. Nga daghang flavor sana. Kana kaganan kana. Sige. Well, sabi. Sige. Nasa sila diri dong kanang inito na lang nimo dong nara oh. Nara. Kung tapulan ka ba na? Imo lang i-microwave. This one pound for this. This. Yeah, 1 pound. 1 pound lang dong mo try ta ba. Yung photographer niya atong i-dip. Namatay daghang oil. Mo try ko anong kaon kay nakakita lagi ko. Na Sawaya. so yan nato rin daghan man. Punan pa. Kadaghan ana. Kana sige. Okay. Kadako sa crabs dong Ngani. Patog yun, mga anak ba? Sila mga tiil, mga king crab. Ako ngayon lang inom sila si Andrew pero Mahal lang. 11 sigla Pero di ko ginuno. ganahag crab, mga good eh. Usahay gagmay ang unod. O katong kanang inikukab no. Kape, inikukab ni Malkansi ba? Kini kinanagyudaan makita na nimo no. Lami man magbuwel dong buwel. Poel nga. Kanang mingon pa si ima mo dad ung kami to sa nara sa camp. Sama. Inani ba buwel kanang Kanang, seafood. Thank you. Okay. Ang pangutana na pa kanila sila rapper, wa na sila rapper. At lang yun niya po sa kuan. Na mga luto na daan dong. I could do it online. Macam ni ako dong. Kanang sa kuan ni sa YouTube. Oh, sa YouTube, nag-YouTube mag... Yan na live na Oo, YouTube man na. Nya, wala po yung audience no. Natawag ko na. Sa kanil, i-reject na lang. Ha? Oh. Dito tingin na pita. Na sila Yakult dong. Di ba sa Asian naman tayong Yakult? No? Kanina lang po. Ay, Yakult. Barato. Nga orange? Basig, wata kay... Lagi, basig dagan kay nag-sugar, artificial, dili na 100%. Total fat 0. Calories 43. Kanina lang may calories. 110. Kana, nya. 110 ang calories. Makatampok nito. Makatambok? Sugar ani 11 grams. Kani 24 magay ni. Mas gani sugar. Mas ka nag-sugar? Ibalik na lang nimo. Asa man nimo ibutang? Di man... lagi na, Yakult. Ano ka? Nasa sila eggs diri dong. Pero nakapalit naman kong eggs. Diba nakapalit na ko no? Na muna ilang tido milk. Lactate ka ng... Lactose. lactose intolerance mo nilang inon. LO sa kaniadto. Dara ilang eggs Pero gagmay mo di ayo mas lang na ito. Dara yung dagko dara ginaghanay. Sigto sa merkado na pay iti. Lagi. Kanang bago pa yung kinuha. Di man lang hugasan. May butter.
Rao, na ice cream para sa ako. No? Na popsicle. Ito na lang yung mamba. Oh, Para mga pagkain. diri. Ah, dira. Oh, mga frozen. Dessert. Ano mo ni palito ni Bill? Mga kanang TV dinner nga ibutang ras microwave. Nya kana mga burrito nagpalit sa ginana. Wala ka kapalit, ana. Si Bill ba nagpalit? Si Bill. Oh. Kaning nani ba na ibutang na sa microwave. Lagi. Na TV dinner kanang gamay ra gani imong kaunon kay ikaw ra. Dili nimo na kana mga chicken man na dong nga kuan pinaghanay. Nadiri ka ng TV dinner pa. Nara. Nadi, kanyani ba mo ni gipamalit ni Bill? Nana. 164 ra dong. Na meatballs. Kanay nana. Tangran mo sa microwave. Mas barato di diri ako nus bill ng 164 niya. Dito tag $2. So ban tag $2 sa Sipoy. Ako siya inon na darawa ha. 164. 164. To na magay kudaan dito sa refrigerator, sa freezer. Na inaani gahapon ang mga brand. Parehag na. Oo. Ako siya inon. Sige, ako na ni-off dong kay nganong adto ko sa